Duha ka parisan sa mga piniriso o mga persons deprived of liberty sa Mandawi City Jail, formal ng gibugkos sa kaminyuon. Bisan luyo sa rehas, mas mitoy hakaw o milambo ang ilang pagbinahalay. Ang report ni Nico Sereno. Formal nga nahiusa sa kaminyuon ang duha ka parisan sa mga PDL sa Mandawi City Jail. Si Mayor Jonas Cortez ang ni-officiate sa civil wedding nga gisaksihan sa ilang pamilya, mga opisyal sa bilangguan ug kaubanan. Nasayran nga sila nag-ipon na kaniadto ug dunay mga anak sa wa pa matanggong sa bilangguan. So una ram kami pagkasalan niya, madlog sa niyong mama, matubang sa iyong papa good. Karon sige batik nimo. Nalipay ud ako sir, sangkos lang itong malipay. Madam nga dirira na itabo mo kan. Nagplano na untaya. Nabtan mas kan. Ako lang kung istorya, no? Dagang asawa nga buutan, pero way makalabaw sa akong asawa. Tambag sa magtiayon, ipabilin ug palambuon pa ang panaghigugmaay. Hinahot nga they will be there for each other, no? At the best and worst of times. Actually, meron pang iba na naiwan. So hopefully, sa susunod na mass wedding, mas marami yung ma-encourage na magpakasal. Kay managlahing pasilidad sila nagpuyo sa male ug female dorm, hayan lisod sila nga magkakita. Maka-avail na sila conjugal visit, pero kung live-in lang, doon ay mga restrictions. So karon maka fully avail gid sila. Kinahanglan ta court order. Human sa kasal, gisunod ang reception nga gisponsoran sa City Hall. Kumpleto kini sa tradisyon, first dance, lakip na ang paghalad ug regalo sa bag-ong kinasal. Dunay wine tasting ug syempre pagsaw sa kaon ug salamian nga wedding cake. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.